Uy, Tin. Uy, saman. Ano ka sa chismis? Saan sa? Si Sarge daw na-suspended. Wala po daw. Wala suspended. Kada ko atong ranggo masuspended Bukod to. kaya ako pangutanan no, kay ngano na-suspended. Gani. Karo, nakita na ko. Asa? Maligya na nagtuba. Dagan atong kwarta, mamaligid to ba? Na, pinuang, tuo lagi sa koten. Kita dyan sa kundo ka mata. Na maligyag tuba. Katuod di ka sa asa dapit lahat ng tubaan. Asa kita wilaha gani ha? Diri man dito dapit. Magkatuod yung ko ato ba? Diri to dapit ha? Hala, tuwara o. Uy, Sarge! What? Oh, diha? Baba diha! Naog diha, nagusama ka diha. Gagi! May adyo rin gikat na nakakaon pre oy. Pero mas the best ani pre mag-inom ta. Ginom da? Oh, mag-shot tagtuba para pampahili sa humba ba. Tama no kay mutaan na to gabay di imna nagtuba dir pre. Kami na ako na mo gyud ingon na. Naglamig dito maghubog ko di ba? Tra bakta sa sunahan ta. Giming ako maoy ba? Papoy diri paps. Oy, Slim. Okay kami nagunsam nga diri. May tampay lang. Kuno ba hagi si Marjong ba nga gapo ani maginom do ta ba? Minom? O tuba. Ako na po ko ba? Taon-taon na po wala shot pre. Pas lang sa ko kay bago ra ko nahubog gabi ang Uber pa ko ba. Sig week man kayo mo pas man nun. Kablo ka to ila Sarge nga tubaan ba? Ila Sarge sa Oh, tubaan lamig mo. dito. Oh, Na, samot di ko mo sabay dito. suboy. Ano man? Saan ako yung mga kaagi diya sa mga tubaan ni Sarge. Ug kamo mo ilo mo, kamo raya kog gamaya. Kawik ni mo, oy, kawik mo kayo ka. Sabay ba? Dagang kay grason ba no? Pasa ko. So dili jud ka. Di ko kamo. Bahala ka. Ako dito lang. Magmahay ka. Ah, bala ko. Tara pre, bahala na Kinser siguro. bitay ko. Kinsar bitaw magmahay. Uy, nagusto ka din na sa ka dinaa. Buang ay naglalang mo diri. Wala lang. Kaya nabalita lagi na mo atong sa imo abot sa imong halagi daw na-suspended daw ka. Uy. Ang labot kong batanon. Uy! Natsaka po din mo sa nag-apply mag-work tapos bet kayo. Ay! Kumagbalyak ni Ikaw ka. na paet yung kanabuhi rin tin. Sanggot na Karon. may business na ako. Ginagmay yung business kay. O pet so yun at least na kay business. Gani. Isa ko na business starts. Dire god niya. Kabalo na ka ng mga lumay-lumay. Na pag nailalaki niya mo inom na hubog. Diyan po na to. Kanang tubaan ni mo dira ah. Gusto ka matay tin. Patraya pud miya na. Dili na po digwi. Tin ay mga customer ron tin. Kanya. Gusto mo ka tsaka pud kina ha dapat dapat. Pwede na ito lumayon gamay tin. Perfect ka na stars. Pasal ka na sa mga. Kana. Uy, basig marong ta na, masumbagan ta na ha. Toro. Lami ninyo kayo. Saan tayo gusto? Lami ka magmaoy. Dami magmaoy ba? O sige, ayo ha. Tawag ka, Sarge. Ayo! Yes! Sarge! Ay, pre! Sarge! Oh! Sarge, magtuba! Dati business nito ba? Nabilable to ba, Sarge? Na! Mga bago pa kayo. 60 days, 15 days. Ayun, ni mo, Sarge. Kayo, pati pananggot ba kayo? Naka-uniforme ba? Sarge, wala na i-chika mo, Sarge. Ako ano sekretary. Oh! Ayun, sekretary, Sarge. 60 kayo? Abang man natin ko sa mga office na mo. Namin mga red doon. Bini, matibol, Sarge. Pwede. Ha? Pwede na kayo. Ayun lang, relax. Adi lang sa, kayo yan Dapat ang magbog na. Oo, yan ang mahubog. Mag-inom sa tayo. Pakita mong interest kayo ba? Pero lami na makaidot good girl. Yo, sir, relax na. Mag-inom, Sarge. Lingkod lang mo sa misa sa. Lagay. Kaya mag-mix ako. Tong order na mo, ha? Sige, Sarge. Pero pinakalaming tuba ba? Panghiwa sa media ka? Kape. Kablo ka, pre. Kanang tuba ni Sarge, pre. Lamig ito na daw. Asa yung tuba? Dugaya ba na, Sarge? Gaya na sir. Sarge na, anong sa naman ka diya, Sarge? Ay mo pagkuhan pag dali-dali ba? Pabutuhan ta mo ron. Ay, Sarge. mami. Patang ang baso day. Darang basi. Grabe, lamig. Uy, pre. Naunsa naman Si ka, Pidi pre. mo sabak, Sarge. Sayo sa dire sa ka. Relax lang, pre. Shati. Shatan sa Sarge. Kaya mo ka-shot gani mo pulutan na mo chika. Shati sa para makatibor ka. Lami sampot, Sarge ba? Lami sampot ba? Lipong na ko, pre. Ito, pre. Kamaw, hindi nila uy. Kulang naman eh, pre. Do? Kulang, murag. Go SARS. Pingis, Sarge ba? Pingis. Kanang bidli ba? Bidli o kulang. Natay special dire o bestseller na mo dire. Sana, saan pagawas? Nasa mua pa yung lang. Perfect ito sa inyo, sir. Puti na to ba, no? Yes. Ako na, inom maganig puti, Sarge. Oh, may na puti. Bukas na rin puti. Bukas na rin puti. Tin. Tanawa-tanawa dyan, Greg, kung napabitaw. Wala naman. Nangyada sa special tuba. Go. Mao ni reason para makuha ito mga lalaki. Ano ni lumay? Butangan pa. Wow! Sige, butang ito. Asa ko butang. Butay kog magrinday kana. Tanawa, diha ba sila nangyiis sila? Wala man, wala yung tao. Tama na search. Ubay na. Kung saan ako sa pinaka-special ana, inyo kalimti. Apa? So, dahil pa, start. Uy, gagi! Sa likod ka, uy!
Perfect. Sige mo ka. Wala, uy. Tama na perfect. Daw. Bula kaya. Kaya tong special ni Sarge, pre. Uy, lamin na kayo shot ba? Dara, special to ba? Yes. Sorry na, give me the money. Kamay, pure white ba? Pure white na. Tilawin ako, tilawin. Pure white to ba? White edition. Gusto makipag-chika. Kala akong gusto. Maswalo pare, maswalo pare. Maswalo ba na? Maswalo pa. Mas lami pag sampot siya. Mas lami pa, mas tanaw. Shot na lagi na. Shot pre. Ano yung white edition eh? To ba white Ano to edition? ba yan? Shot na. Shot. Para abot na turon. Dagan na. Tamis na. Tamis na. Swerte kasi butin ron. Oh my God, sir, kasal mo. Katilaw yung naglaki. Tanawar ako, nagigiinom na oh. Sarge, ako na, Sarge. Ge! Ako para di po ko, malkansi. Ay, buhay, Dagan na. Tilawan na to special. Grabe oh. Grabe, puti kayo, clear kayo, clear. Katilaw yun ng chika. Kung unsa ka puti ang tuba, maupod ka puti ang chika. Patay mo. Ay! Daran chika oh. Tora oh. Puti kayo. Hi, boys! Ay, priwata nagmahay, dirita nag-inom. Labi kayo. Grabe! Sulit ka ba? Total package na. Aligang! Mga na chika ng puti. Lawasan na, pre. Lawas, pre. Ay! Gabi! Aggressive ba? Palingkura! Sabok. Alright. Ay, sa buwang, oy. Grabe ba? Ano, hilig patik ba? Pati ka na! Tanaw na! Balok kayo. Ikan sa bagtakan doon sa paa ba? Grabe lang. Kapag kukumelon, Pre, Pasyatan na ni. Palingkura sa siguro ko. Palingkura na. Sabi, grabe. Palingkura, kato pasyatan. Pasyatan na. Pasyatan. Pasyata. Tamre. Anya. Tamis siya. Tamisa. O niya, ano naman? Isulod na kwarto ni Sarge. Okay na. Isulod na! Kapag bahala na. Basta number sa kwarto ni Sarge. 45! Ge! Sa likod! Uy. Kaya pre. Ayo, pre. Grabe, Sarge. Sarge. Sino pa kailangan na, Sarge? Natin twist, ani? Ano man? Natin discount. Muad lang ang 20, pwede nyo tabangan to. 20 ra, Sarge. 20 lang. Wag ko 20, Sarge. Gi! 20. Mapas dito. Oh, apas! Okay ra? Gi! 20 ra. Tabangin na! Lami kayo na! Ay, sir. Gusto ibutin, mabasa agad to ron. Gwapo rin pa na nang siya, Sarge. Gawa pa kayo. Lumay! Tama rin, no? Di ba? Perfect dito paghimo, sir. Basa agad to ron, mabuntis pa to. Oh, wala naman lagi ko na nagpaabot sa kwarto. Sa paydugayan ni natikapagton sa kwarto. Lugay na ko naghinam-hinam ni mo. Daning marjong, yung anong yaman ang gikisan? Lo, yun naman, Sarge. 5 minutes lang to. Lumay. Ha? 5 minutes lang. Isang oras na masalit 5 to, ha? minutes lang ako na program ato. Isang oras na masalit to? Siputin doon. Hindi akong 20 ba? Kaya piti kayo. Jong! Gay sakita to pre. Unsa di ka? Kagi pagmata, pre. Kitsa man ni. Cindy. Uy, di mo ko si Cindy. Sibutin man ko. Awa lagi, pre. Nailan Butinday ka. ha? Puti ka may hawat na, pre. Kaya bunalan ta ni. Tin! Uy, ito ba? Kinakaday. Day. Susuri kayo, wala na ako natuyutin. Ambot mo, Sarge. Uy. Uy, 5 minutes lang ako nabutang sa lumay. Wala ka kalimutan mo si Sarge sa mong Tin! Okay lang ka? Kira man.